mga bata. Nalipay ako tungod kay nag-uba na usab kita, sa lain pa nga higayon, aron makatuon. Mga bata, niini nga pagtulunan, mahulagway nimo ang imong pangandoy para sa imong kaugalingon. Gilauman nga mapatinaw ang pagkapililhon kung kita adunay mga pangandoy. Importante kini nga imong mahibaluan aron maandam nimo ang imong kaugalingon sa mga buta nga angay buhaton aron sa pagkabot sa atong pangandoy sa atong kinabuhi. Niining tumura, sulayan nato pag-ila ang naa sa hulagway mga bata. Isulti kung kinsa sila. Atong ilhon ang nagkalain-laing katabang sa atong komunidad ug ang ilang mga katungdanan. Mao kini ang magtutudlo. Siya ang mutudlo sa mga bata sa pagbasa, pagsulat, ug pag-ihap sa mga numero. Pulis ug sundalo. Mao kana sila ang magprotektar sa mga katawhan batok sa mga dautan ug ang pagmintenar sa kahusay o kalinaw. Doktor. Ang doktor mao kana siya ang mutambal sa mga masakiton. Kauban niya ang nurse. Ang nurse mao kani ang mutabang sa doktor sa pag-atiman sa mga masakiton. Ang dentista, usa-usab ka na ka-doktor nga muoy mo atiman sa atong mga ngipon. Ang sunod, ang panadero. Maghimo og lamian nga pan, cake, biskwit, o uban pa. Mangingisda, manguha og mga isda. Ang mag-uuma, magtanom og gumay, mais, mga prutas o utanon. Tindera o tindero, magtinda bisan unsang produkto. Pulis trapiko, magbantay sa dalan sa trapiko. Ang bumbero, mao kana sila ang mga katabang sa komunidad nga mopatay sa sunog. Piloto, magpalupad og eroplano. Ang abogado, mulaban sa tawong walay sala. Arkitekto usab ang tawag sa maghimo og plano sa balay o building. Engineer ang katabang sa paghimo sa pagplano sa balay o building. Panday, mao kana ang katabang sa pagtukod og balay. Elektrisyan usab ang tawag sa muayo sa gubang nga kuryente. Mekaniko, mag-ayo sa mga gubang sakyanan. Sastre usab ang tawag sa magtahi sa atong mga sanina. Mga bata, akong basahon ang sugilanon ni Kiko. Ug pagkahuman, lauman na atong tubagon ang mga musunod na mga pangutana. Si Kiko usa ka batang buutan. Sundon niya sa kanunay ang gisulti sa iyang mga ginikanan.
Gikahimutan usab siya sa iyang maestra tungod sa gipakitang kapogi sa pag-eskwela bisan walay balon ug layo ang ilang balay sa tulonghaan. Pangandoy ni Kiko nga mamahimong usa ka magtutudlo sa iyang pagdako aron makatabang siya sa iyang pamilya. Gusto niya nga tudluan sa pagsulat, pagbasa, o pag-ihap ang mga bata sa ilang lugar. Atong tubagon ang mga pangutana mga bata. Kinsa ang bata sa sugilanon nga imong nabasa sa unahan? Unsa iyang gibuhat kung sultihan siya sa iyang ginikanan? Nganong gikahimutan man siya sa iyang maestra? Unsa ang iyang pangandoy inigdako niya? Unsay iyang itudlo sa mga bata kung mahimo na siyang magtutudlo? Sama ni Kiko, importante ba usab kanimo nga adunay pangandoy? Ngano man? Atong hinumduman mga bata nga ang matag tawo adunay pangandoy sa kinabuhi. Ang pangandoy mao kana ang imong gusto para sa imong kaugalingon ug sa imong pamilya. Importante nga ang tawo adunay pangandoy sa kinabuhi tungod kay mao kini ang magsilbi nga atong inspirasyon o direksyon sa atong kinabuhi. Mao kini ang direksyon o giya aron ang tawo maningkamot. Ang uban gustong mamahimong magtutudlo sama ni Kiko, samtang ang uban gustong mamahimong doktor, nurse, pulis, sundalo, engineer, architect, piloto, o uban pa. Kikinahanglan usab ang suporta sa imong ginikanan ug sa tibuok pamilya aron ikaw magmalampuson sa imong pangandoy sa imong kinabuhi. Mga bata, unsa man ang imong buhaton aron imong matuman ug maabot ang imong pangandoy sa imong kinabuhi. Idibuho kini sulod sa bituon. Timani mga bata nga ang imong pangandoy sa imong kinabuhi kini matuman kung imong ubanan sa pag-ampo o pagpaningkamot sama sa pagtarong o pagtiwas sa imong pag-eskwela. Nasayod ako nga daghan mong datun-an karong adlaw. Sa makausap pa, ako si Teacher Lynn nga nag-ingon. Ang bata nga maningkamot, taas og makabot. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa inyong partisipasyon. Hantod sa sunod kita. Bye!